Hi guys, ligo tayo. Wow, tingnan nyo dito guys. Pagdating namin dito, ang daming taong naligo. Ang dami. Kasi Sunday ngayon. Oh, niikot-ikot ko yung camera para makita ninyo hari guys. Kita ninyo diring dapita. Oh, tanawa yun. Kinadaghan yung maligo ani, labi na kung Sunday. Daghan yun ni kayong maligo diring dapita. Yan, indot pud kayo ang ilang beach diri kay kuhan. Puti kayo ang balas. Aning dapita sa Panglao guys, Amarilla Beach Resort. Daghan yung maligo diri. Dalawang beses na akong nakapunta dito guys. Pagpunta namin noon, daghan gyapon og tao pero mas daghan karon. Daghan pa yung ganahan diri kay dako kay lugar ba. Nang daghan jud makaari diri nga magbalik-balik ug pangari. Pinanindutan jud po diri hinuon malingaw jud ka. Basta kanta diri, kanta dito labihan jung alingugmuga. Wa na ka kay baw ga sa imong paminawon kay gakalain-lain og sounds. Kalain-lain. Sounds diri, sounds dito. Nya nga ako ang gibuhatanan ay sige na lang kog video-video. Grabe jud ka alingugmug. Amo na mo ang kanang mo na mo ang cottage. Ano yung mga kauban guys. Pag sa mong likod, daghan po kay tao. Nagsigog katawhan na guys kay ang uban na madlok og magkamerahan. Sa mong likod pod, arang pod nilang daghana. Kinalingugmugan pod kay grabe man sa nilang panganta. Ingaw sad kaayo. Paminaw nako nag-reunion na sila ba. Kaning amo family bonding mi kay naman po usa na mo ani nga nag-birthday. So nagsilabot mi nga mga ligo. So na sa magdugay nagkasinabot o niabot jud mi dire. Mao na yamong mga pagkaon guys. Pero ang uban na wala pa dyan nabutang kay nagsugba pa. So ang unsay na ada sa lamisa maulang na akong nabidyohan. Ang uban na nako mapil. Kana na ang dagat. Pagkan kayo mga bangka. Hindi jud hinuon pod kay hinlo. Ang puti ang balas. Budong mo diri guys, di pud mo magmahay. Ngalingaw sad mo kaayo kay kung unsa kadaghan sa tao mas lingaw man jud ang daghang mga tao. So mo nang uban dire balik-balik og are tan-awa jud niyo guys, di ba? Inanaysan kayo puti kayo ni ang balas nila dire. Kinanaysan daghan kay nangaligo. Ayuha jud tan-aw guys Basta kay nice good kayo. Nga mga bata, nalingaw og dula. Tinaw kaayo ang tubig. Daghan kaayo mga bangka. Basta kanindot kaayo diring dapita guys kung gusto mo maligo. Naaning dapita sa Panglao. Amarilla Beach. Sorry de kayo ninyo guys, padjug ko ka lugar og nga mag-content nga drama. Ay busy kayo ko. Namang gugoy work karon mao nang ako makalugar og nga mag-content nga drama. Sige guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye na guys. Thank you for watching. Bye-bye.